May buntag Bohol, may buntag ta Pilipinas at dito sa Amerika maayong gabi, maayong hapon ug sa ato mga kadugong bulano sa tibuok kalibutan, maayong adlaw kanaton tanan. Kini inyong host Rex Alba, kumusta? Toy, welcome sa atong bagong episode sa Kalamay Express. Kumusta ye, Toy? Yes, maayong gabi diha Rex, pagkagabi sa imuhang dapit yun. Maayong buntag sa Pilipinas. Sa Pilipinas ug maayong adlaw kaninyong tanan diha, maayong kadlawon sa ubang pang dapit. It's very exciting karon ang ato na pod nga episode. So please we encourage kay di man ta manghikaw sa atong kinaadman nga mahibaw-an diri. Please share this page, Facebook page ug ang atong YouTube channel para daghan makaibaw. Okay? Yes. Alright, salamat Salamat idol. Before ko mugit sa atong atong gaigsunan sa tibuok kalibutan, congratulations sa atong co-host si Rex nga bag-ong salida. Oh yeah. Then so mayang gabi, mayang hapon, mayang buntag kanatong tanan mga bulanon sa tibuok kalibutan. Kini inyong igsuon si Atoy Toralba, nagserbisyo sa mga bag-ong nahitabo sa atong Bohol. So through sa Kalamay Express atong i-share sa usa ka unique nga industriya nga naa karon sa Bohol nga usa ka dako nga potential sa atong mga igsuonang bulanon. Alright. Yes. Rex. Pasensya na ha kay nagos akong mobile studio. Sila biyahe, so shout out sa atong mga kwanto diha, mga migo anto diha. Haji Sardan Dali, Yes, shout out. Sister Dali, hello. Marisol Salada. Marites, si Vivian po diha, si Jang Agaw, Beats, shout out. Agaw Jang Bates, kumusta? Be safe May all the hapon. time. Yes, shout out sa nako si Jason Racoma na adiri sa New Mexico, kanunay na adiri kauban natong si Sis Ann from Phoenix. Hello. Yeah, shout out si Haji. Sorry, hindi na ko mabasa uban. Si Jackie, napos Jackie Yes, Macaresa, ako o si Ada. January, Rex. January. Kumusta mo diha? So, Pwede pwede na to ma-explain na to unsa atong topic rong gabi na. sa tibuok buwan sa Marso mga igsuon magsaulog man gyud ta sa ato. Favorite na ako ni na buwan. Kay sa ulogon nato ang buwan sa kababayen-an. So how do we celebrate that in Kalamay Expressway? Ang ato mga i-featured guests sa tibuok sa ato mga episode sa Marso puros mga kuyaw bagiita mga kubay. And it's my honor to present later ang ato ang first guest na murag mo open salvo sa ato ang celebration of Women's Month. Kay dili lang siya inila na sa Bohol kundi nami affiliation. So unya makita naton sa atong among affiliation. So very proud here. Very proud sister here. Ako, Yes. mahal sa buhay si Ma'am Kad. Salamat sa pagtanaw. Shout out ka ding, madam. O si Shout out Jason. sa inyo mga asawa ha kay basig mapapamo diha. Shout out Bernadette Alba. Tom, ang atong kuan dito, ang atong K-pop kumusta na? So update sa K-pop. Last week, first na to launching sa atong K-pop competition. So karon gapadayon ang ilang promotion kay natay tawag og most viewed nga team or participant. So kasigi sila the previous participants, they're still going into the online to promote their dance. So bibo kayo then the next week ang atong another 3 contestants moy mo presentar. So right now we have the D Xiao, Pink Crush, and the Purity. They're doing the online marathon in terms of who's the most viewed participant. So atong i-like atong mga participants, mga kaigsunan to, mga bulanon. So like the page, like their videos. So last week, tanay ang midaog last week, may advance na sa semifinals ang Purity, no? Purity. Unya, come on, pero Pink Crush last week. Pero naapaghihapoy kaning chance sila makadaog og 3,000 pesos kung makaabot sila 10,000 ka love og like. So pwede pa rin suportaan yung mga paborito nga mga performers. So shout out Bernadette Manique, shout out. Hello mga bulanon. So guys, salamat sa atong mga sponsors ug sa atong collaborators. Alright. Of course, ang atong go ahead. Ang atong Salad Master. Yeah, Carolina Hemp Company sa Columbus, Ohio, Panglao Village Court nga kinalimpyuhan nga puyan sa Bohol.
HTM Creatives and Virtual Events, Pistak Chef Channel, I hope na masuportahan na to. Top Barbershop o ML AutoZone. Shout out kanatong tanan. O si Maye, ni tago kadiyot kay iya mang birthday. Happy birthday! Happy birthday, Mai! Happy birthday, eh! But, humana, oy. Happy birthday to, alam mo. Nag-birthday, pero ang akong i-greet og birthday, karong adlaw gyud mismo. Di man gyud ta mataw og wa diri ang atong inahan. Happy birthday, mommy! Happy birthday, Happy birthday na! Si Mother Dear. Birthday. May gabi, eh. Yeah, birthday niya karon. Si Mang Kadi na po diya sa Silong Ron, si Maribel Abay Cara, shout out! Happy birthday! Happy birthday, Mai! Silang taga-birthday ani oy, sige dugang lagi sa edad. Magpunta ka. +5, +5. Guys, kung naamoy pag-greet nga mga birthday celebrants sa next episode na to, i-message lang may para atong ma-shout out. So, you are welcome to send us any messages. So, Yeah. guys, si Bernadette Maniki, happy birthday ko no batch Maye. Yeah, kapit na ko na si Bernadette ni naakaroon sa California. Shout out mga taga California. Kita tapuhon. Si Maridel po, ni Greeting Maridel. Yes, thank you. So guys, when we come back, ato na ipaila-ila atong yes karong gabi una. Daghan kay tay magatunan ano niya. Very full of knowledge sa atong topic. So guys, we will be right back. All right. Welcome back. Shout out. Guys, pwede pa kayo maka-share sa atong live stream karon kay daghan kita makatunan ani nga atong sa atong guest. Shout out kay Mami Sharon Lee Vlog, Jang Beats, naaya pa sila Marites ug si Sharon. Mami Sharon, taga Hong Kong. Shout out sa mga taga Hong Kong. O itong grupo na sa Australia. Oh, ba taga Sydney? Taga Sydney. So, yeah, pwede na to ma-explain balik atong topic and ato na ipaila-ilang atong guest nga excited na kita makapuniya. Correct. Kay pag hinabi pa nato sa background ni ato. Pag hinabo pa nato ganina no, pero nagkaala na gyud murag feeling naton mula pa sa putaan ni. Pero mo na di ta magdugay-dugay. Ato na ipaila-ila kining ato ang guest karon. Inila ni siya in fact recently, just this week na siya recognition. Let's talk about that later. Pero ang atong guest is a leading farmer scientist and queen of cultured mushrooms or fungi because of her organic vegetable garden. Na iya jud ni siyang gimugna siya brain, siya nag-conceptualize, siya nag-chemo. It's in Sambog, Corelia in Bohol. She's so passionate about delivering healthy foods to supply organically grown fresh oyster mushrooms and high-quality processed mushroom products. And very excited ta murag first kita maka kuan ani no na soon to open al fresco resto
Alright. Okay, exciting kayong ilahang mga menu. And maila-ila pa nato siya no sa through our interview. And then doon po ni siya sa kundughan kay pinanggaan asawa, one and only sa akong one of my brothers in Alpha Phi Omega. Pero let's focus sa atong guest, si Miss Rona Dengue. Right. Welcome. Hi! Mayong buntag, gikan din sa Bohol. Mayong buntag, Sis Maye, Sir Atoy, and Sir Rex. Mayong buntag sa pagtambong og share. Salamat kaayo sa opportunity nga inyuhang gihatag namo dinhi karon. It's so timely nga ma-advertise namo ang amuang soon to open alfresco. Shout out ma'am Yes. mga inyong mga kaigsuunan og mga kapamilyahan sa Corelia. Yes, shout out sa Green Thumb family, mga staff namo sa farm. My family also sa Mako, Davao de Oro, and my family sa Sambug, Corelia. And all my friends here in Bohol, hello. Ang Zumba class mo, ma'am, ang Zumba class. Oh, mga Zumba classmates. Ay, mga Zumba classmates, mga health enthusiasts. So karon ma'am na ka sa Bohol base karon. Yes, naka sa Bohol karon. So, Corelia, ang yes, Corelia, sir. Grabe ni kay ni sila, Sis Rona, no? Kay dili good agriculture iyang background. She is a accountancy background and then naa sa financial institution for how many years? Like 14 years in their own na sila kagalingon nilang business in Visayas and Mindanao. And then tungod na sa iyang passion, right? I think maka-story good siya nga, nakatay mushroom. Uy, kayo? Yeah. Yes. Giganahan. Oo. Gasugod lang na sa idea og kuan kanang passion lang gyud ba? Lingaw-lingaw pero nahinaykan. Nahinaykan. Oo, nahinaykan. Before we proceed ma'am, kamo imong pamilya namo tanan sa Corelia karon o ano si situation nimo karon? Ako gyud taga kuan gyud ko, taga Mako, Davao. Davao de Oro. So born in Mako, Anibungan, Mako. Shout out sa mga taga Anibungan di ay. They're watching right now. Yeah. Taga Anibungan, tubong taga Anibungan, Mako, Davao de Oro. Pero ang ako ang inahan is ang kaliwat niya is dinhi sa Tubigon. So nabalhin mo rawag naka-migrate ko dinhi sa Bohol tungod sa ako ang gitrabahuan sa una dinhi ko na-assign didto mi nakita sa imong Brad. That's the Wala na rin ma'am. managingon ko no nga kung ikaw inday mangitag pamanunon pangitaon ko ng bulanon. So moron kantaha. Mo nang dito nagkahimamat ang among mga mata. Unya, unsa man gyud pag nakita mo sa imong kuano sa imong love of your life diya sa Bohol pero giunsa man pagsugod aning concept sa inyong negosyo nga mushroom industry. Okay. Ang passion nako into farming nagsugod every weekend Saturday moy ako ang me time. Dili ko mo duty sa opisina sa kanang sa mo ang main business. Maoy ako ang me time, relaxation time didto sa init sa adlaw nga nananom mi og gulay. So murag siguro kay tungod kay tubong ang akong ginikanan pamilya, ako mga lolo ug lola into farming na gyud. So pag abot nako dinhi sa Bohol, ang passion into farming na ako ang nadala dinhi. So since naay kanang available nga yuta ang ako ang bana, so amo ang na-enhance so nananomi og gulay, ang exist sa amo ang gulay, ako ang ginabaligya didto sa Zumbahan mga classmates nako. So at that time wala pa yung mushroom to, mga wala pa. So nag-grow mi ka ng manok na namaligya mi itlog.
broiler unya nananom mi og lettuce, mga herbs, talong, ampalaya ug uban pang mga gulay. So kani ko mga classmates since hilig pud sila kabalo sila nga organically grown ng gulay, dali ra mahurot akong baligya. Oh, halinon kaayo. Oh, pakapinan pa man ako og kamunggay ug kuan, tangad. So, halin kay kung gulay. Nanay marketing strategy ba? Halin kay ilugon na kung gulay. So, naay usa ka classmate namo nga naka-train siya og mushroom ka ng training dinhi sa Department of Agriculture, dinhi sa APC. Naghatag siya og idea sa kuang nga ron naara bay ka ng training og mushroom. Didto murag ting mushroom. Bagting ng dunggan nga mushroom unya buhol. Aha moment. Ano ba? So didto gasugod og kuan lang. Kanang eskwela sa YouTube Academy. YouTube Academy. Wala pa ko. YouTube lang pero na kanang mushroom di ba mura magyugis unique man gyud na. No, so sa YouTube Academy unsa man to na asa man dapita to mga mushroom na gipinanom adto kay dinhi sa Pilipinas. Philippines. Yes, oo. Dinhi sa Bohol hinay pagid kayong mushroom industry ato nga time. Pero og sa Luzon ingon na siya kakusog. So ingon ta og YouTube daghan naman ginay mga missing link, di ba? So mao tay first failure nga na encounter namo kay during pasteurization sa fruiting bags gamit namo ang katong steel drum close kaayo kana mura bag ka nang kuan murag ka na basta close nga walay kagawasan og init hapit na matay akong sakop in town. Okay, wala pa may kuan, wala pa may mingon og mechanical engineering design so wa pa mo. So after adto na realize nako nga kinahanglan ko mo hands-on training. So that was May 16 of 2017 I do the hands-on training sa Department of Agriculture. And sa ka-excited nako, no, wala na ko gihunahuna nga mag-mass produce ko pero wala pa jud ko'y target market. So, nahitabo, that was my second failure nga tungod sa ka-excited nga murag gakwenta na nga alam mo ni akong ginansya. Accounting na dayon ba? Accounting na dayon una. Murag mao na nin mo. Mao ni possible nga ginansya nga mo mahimo. Pero wala mi target market. Mao toy sayo. Yun sa man distribution natin initially, ma'am. Nanuroy in town mi og merkado, dala kog basket, suroy tuyok merkado, mushroom mo diha. Pero why na malit? Nato ba welcome ba na nga mushroom nga idea kay kasagaran daw kung maghisgag og uhong murag binuang man ano daw. Mao gyud giingnan gyud ko sa ka customer makahilo man na imong mushroom kung patay saon ako ni. So wala gyud og kanang knowledge regarding mushroom. Katong adto daghan na magkay itong kuano butanta kinahanglan challenges no gitawag nato to na murag ayo na undang na diha kay hapit na mamatay si kuan walay market walay mamalit giyon sa man gyud ning mga na nakapadayon man jud ka no I will go through this mo na giingon sis Maye og once nga naa kay gusto nga usa ka butang no naa kay gusto nga usa ka butang pangitaan gyud nagpaagi hangtod ma-sustain imuha gid nang malahutay ng imuhang gusto. So wanan kanang hapit na mamatay akong sakop wala ko'y market pero ang nasa kong una-huna makita ra gyud nako ni ang right market. So didto ko naka-initiate og una-huna dili ko maka-market ani sa mga kanang common public consumer. So wala didto ko mura nakauna-huna nga adto ka ko mag-market ani sa hotels and restaurants. No? So dito ang first market namo nga dako-dako ang Henan. Local so pero it took mga taod-taod pod before jud nako na link tong kuan katong purchaser. Unsa may specific nga like menu nila or specific nga product nila nga gamitan og mushroom sa Henan ma'am? Sa Henan daghan silang ginagamitan sa kay buffet man ng Henan no. So we've been there also. Nakalimot lang ko unsay certain name adtong kuan nila. Pero ang sa Viking Cebu didto ko murag na amaze nga pag-introduce namo sa kanang mushrooms iyang gikilaw. Ingko, chef, makaon din, ha? Yes, of course. Wala ka kay balo. Dito ko, himuon ng salad ni mushroom.
Aha. Ito ka nag-idea. Mao day ni. Mora day ni. Pero is na-specific ba nga para murag ka ng kuan niya? Specific nga kind of mushroom nga pwede makilaw or kanang edible. Yes. Pwede makahay. Ang makahay ka na, di lang nato ni promoter na. Kay makahay na. So, ang kanang sa mo ang gi-culture currently, kanang oyster mushroom, tulo man na ka variant na mo karon na white, na gray, and pink. So, si white, naalang na siya aftertaste. So, murag dili kay siya maayo isute. No? So, lami siya kung arita sa frying. Diha mo gawas ang kanang mushroom chicharon, mao na siya gamit na mo ang white. And then kanang mushroom bulaklak, mushroom bulaklak may term na mo kanang i-serve na mo sa kuan pohon al fresco. Mushroom bulaklak. So instead of chicharong bulaklak, yes. Mushroom bulaklak ko. That's the chicharon, sir. Mag-video minimum pohon. So ang kuan pod ang gray lami kay siya iso taste, same siya og taste sa kanang uhong nga mugawas kung naay kilat. So pare-pareha siya og taste. Naka-taste na de ka sis ha. ang consistency ana ma'am, ang consistency ana pareha ba sa tanan white, pink og ang gray pareha ba or lahi siya. Each variety lain-lain siya consistency, lain-lain siya og iyahang texture, iyahang aroma. Ang pink may pinaka-aromatic. So, yes, mao ni gigamit namo sa salad and sa kanang smoothies. Kay naa siya certain aroma nga lami gid mo siya rose. Yeah. Dili siya murag earthy na ko. Dili. Ay katong foreigner bitaw nga nag-visit sa farm among gipatilaw siya. Wow, exotic kuno. First time niya nakakita og pink nga mushroom, first time po niya nakatilaw sa mushroom salad. So exotic siya. Okay. Part sa imong training ma'am nga murag makabaw na ka maka-distinguish na ka unsa ang klaseng mushroom ang taste murag. Pareho sa ni kuan pareho nga among guest sa cocoa ba kakao ba nga kabaw siya unsa ang klaseng kakao, makatilaw siya niya. Lain-lain kay kung kami mo tilaw sa mushroom murag earthy ra bitaw tanan kasagaran flavor pero ikaw siguro na-train na nimo imong taste buds no? Yeah. Yes. Sa experience na ginamo na sir nga kanang amuang suwayan tanan kay kanang sa processed products na mo like chicharon, chili paste, tocino. Amo nang gisuwayan tanang variant. So naay variant like sa chicharon dili pud maayo ang pink, dili maayo ang gray. So mo gamit mig og white ra gyud. So sa chili paste na mo di pud maayo ang pink, dili maayo ang white. So, ang chili paste, gray ra gyud. Sa tocino, sa bacon na mo, mushroom tocino, mushroom bacon, lami siya sa pink. So, kanang mga kuan, dili pod mahimo nga amingon taog mag-tocino ko, maskin unsa lang akong gamiton. Like, na siya distinct gyud nga aroma, na gyud siya distinct ka texture nga pwede ra siya gamiton on that certain product. Kana sa paste niyo ma'am, pila ang pagka-adlaw na siya mulas ma'am kung kita nainom baligya. Yes, mong shelf life trial sa chili paste ron sir more than 1 year na and still good gihapon without using any preservatives. Murag lami na kay ganahan ganahan lami kay yes. Unay gamit sa mo ang kuanon kanang siomai. Ayay. Wow. Manay sa siomai. Pwede ba nimo ma-explain briefly unsa man gyud ang processes sa paggikan sa kay dili man na siya plant no so itanim man na siya or unsa man na siya di man pud na siya animal so di na nimo siya buhion so unsa man jud kaputi ang paghimo sa mushroom. So si mushroom naa siya 4 phases no. Ang phase 1 kanang spawn propagation. Og mingon tag spawn propagation gikan sa iyang mother culture mo take na siya og 4 ka semana or usa ka buwan before na siya ma-full colonize ang iyang PDA. Ang PDA mo na gingon og potato dextrose agar mo iyang medium nga tamnan sa sterile tissue. So gikan pag full colonize na sa whole PDA, i-transfer na pod nato na siya ngadto sa gitawag nato grain spawn. So ang grain spawn, ang medium nga gamit namo ana is ang sorghum seeds. So kinahanglan pod ang most critical point ana sa paggama ang imong sterility
temperature kana mo na kung dili sterile ang imuhang pagtrabaho, like on my first experience naghimo kog 100 bottles nga kanang grain spawn, ang na-success mingo kag 5 to 10 lang. Nahuman kog alas 11 sa gabi ganahan ka na, di ka kamuhilak. So, 5% lang. Contained ni siya na colony nga contained siya bale. Naay, yes, naami samo ang facility naami laboratory using the small chamber. Sterile area gina siya, sir. Dili pwede masudlan og lain. So kung magtrabaho mi kinang sterile bagong ligo ka kanang cleaning gid ka, no? So once in a while spray alcohol, sterilize the kanang kuan iyang mga gamit. So after ana ang sa substrate preparation na pod duha mo gigamit nga medium, plain dagami since daghan tag dagami dinhi sa Bohol, no. So we are also kanang promoting kanang utilizing mga agricultural waste. So ang mga dagami nga ginapangsunog lang sa mga farmers kwarta na, no. So kung manguha mig dagami amo pong ginatagaan pod tong mga tag-iyahan sa kanang basakan so among gina si imong Brad mo in charge ana sila may manguha. So, ana klaro kayo. Klaro kayo. Iyahan ng kuan, iyahan ng duty. So before mi mga to tan-awon na mo kinsay na ngani kay naman pod mi quality nga gikinahanglan sa dagami. So dili lata. So dili tong daan kayo, dili tong nakasubmerge sa water. So kinahanglan katong tama-tama lang gid siya nga nag-brown. So after harvest dili po na mo na siya bagingon dayon kung green pa. So kay napod na siya kanang failure nga nahitabo na discover po na mo nga dili maayo tong bagong harvest. So mao na substrate preparation, manguha mig dagami, and then sa sawdust nga medium kinahanglan siya i-ferment for like 21 days. So naa siya mga inputs nga kinahanglan para ma-alkalinize ang acidity sa sawdust. So ang alkalinity nga kinahanglan is nasa mga 7 mao man neutral, so 7 to 7.5 ang iyang pH. So lower than that acidic, so dili sa me kinahanglan pa namo na i-ferment putting some organic inputs, no, molasses, tahop, sugar. So mo na gikinahanglan nga inputs nga gikinahanglan ni sawdust. So after ana ibaging na namo. So kung magbaging na mi katong ang sawdust may gamiton namo nga kanang medium. Murag dali-dali ra siya sa labor kay kanang imong Brad naka-fabricate man siya og bagging machine nga kanang makabag og in a day mga 500 to 600 ka fruiting bags ang mahimo. So kung anita sa dagami manumano gina siya nga kuan kinahanglan jud kag dakong braso o dakong bukton jud kinahanglan tibok adlaw ka magkuan kanang lubok. So naay standard nga weight nga gikinahanglan namo mo na like 700 grams mo na gikinahanglan namo. So after anang magkuan magbagging magpasteurize na. Pasteurization means nga kinahanglan we have to reach the 90 degrees Celsius nga temperature para mamatay ang iyang bacteria for like 10 hours. 10 hours gikan sa pagsigag yun hangtod nga mahuman siya. So after ana yes, taas kay nga process. So after ana bantayanan very tanang process, all phases na siya mga critical points nga kinahanglan namo bantayan. The moisture, the temperature, tanan. So the bacteria is sterile until now naman gihapoy na encounter mi nga mga kuan, mga problema di man gina especially on kuan agriculture. Mao naa ginay mortality, but at least ang among mortality is naa na lamang sa standard nga kuan mga kinahanglan maura na atong ma-reach nga mortality rate. See guys, grabe kaya to ang guest karon, no? Grabe jud kay siya determination kanang passion may importante may maka-drive ani ingani nga yes. Passion ini siya for kanang hinay ug kasing-kasing. Ligon gud kinahanglan. Before na to ipadayon ang atong guest. Ma'am, unsa may imong ika-advise sa mga budding kini mga budding scientist farmers ato karon nga sa may encouragement mahatag ato nila? Kanunay na akong ginasulti sa mga members sa association na Bohol United Mushroom Growers Association sa mga gasugod pag gid og bag-o. So kami sa Green Thumb, it took us so many effort gyud para
moabot me sa karon, no? Tagaan og full dedication, tagaan og focus ang tanan og naay mga discouragement nga ma-encounter di lang gid sa undangan. Kinahanglan gid tagaan gid nimo og gugma ang imuhang gitrabaho. Kay sa tanang mga gipang-mention nako nga mga failures, kung wala kay gugma, wala kay passion, knock out gid ka, pildi gid ka. Yes. So, later on, atong hisgutan ang mga mga products pa ninyo o sa bahin sa negosyo. So, kung gusto makaton sa negosyo, dako kay opportunity pa, atong hisgutan later. But we will be right back sa atong mga sponsor. So, ma'am, hang on tight, kadaghang patapangutana. So, we will be right back. Balik ta! All right. Water's rising, the dam is breaking in. Welcome back! Oy, shout out din sa itong mga kami sa Tugay na sila Marlene and Nadia, Clover Lynn, Clover. Marlowe greetings from Chicago. Shout out of course si Mitzi Angel sa Singapore, Malaysia, Singapore. Neil. That's si Neil Dab. Si Yes. Mardel. Si Angel. Si Mitch. Kumusta? Matalang diha. Yeah, Shout out. thank you sad ko. Naray ko nag-drop og gift ato sa gawas usa ka botilyang wine. Thank you Ace and Julie Marana, ng akong brother and sister. Mga Sana all. Sana all. Si Louie. Kumusta? So guys, Oregon. si Louie, bro, shout out bro. So guys, kuan sana kanang atong paminawon ang atong pinaka sweetix nga maumag. Si Kaloy. Let's all watch this. All right. Kini si Kaloy hilig nig mushroom na bright kayo. Wow. Sige maglupad-lupad. No? Lupad. Lupad kayo. Panawin na, paminawon to sila. Sa sana ko nupi ang kuan. Dara. Oh. Na may laing. Uhong. Na may laing kuan kaha no tawag sa uhong sa Bisaya. Uhong naman jud ko ni bawaan ani. Uhong They're na. flowers of the thunderbolt lightning. Kamuna ni, inikilat. Tinood. Kasama pa sa explanation ni ma'am, naata ng component nga mag-grow ang fungus sa Yeah. pagkilat. Ato ba matandaan si Ma'am Rona Ionization from the voltage ng lightning. So, di ba? Ako na to'y maka-growth. Yes, right? Kanang ang iro manghihipon na po yung mushroom, di ba? Naay component kung na-rex, naagi ko lang ang panahon na. So, either August or September, ato pa matandaan si Ma'am Rona. Yeah, di ba? Oh, so dili perme. Dili Yeah. perme. Okay, dili na mo dili. Sorry. Lagi ko na kung batch karon Barex kanang ulaping kuno. Isugba kuno na itunog nagsuka. Managingon ni. Ulaping. Yeah. Ulaping, lahi po ni nga variant sa Tapos, sa mushroom. mao ba ni ang ihi sa iro or ang kilat sa Kailangan mahal kayo. Mahal ka na yung ubang mga mushroom. mas goodness. 1,000 per pound. Grabe. Atong pangutan-on niya si Sis Rona og tagpilat ng iyahano kay ay kani mas grabe. 2,600 per pound ang white Grabe, no? truffle. Rare European white truffle, most expensive mushroom in the world. Pero I think moabot ra panahon nga maka-develop na silang madam no? Sila Ma'am Rona. Oh, hopefully. Pero murag na siya explanation, di ba, kaniya backstage. Oh, na explanation nga. Na certain group of fungus na mutubo ra ana sa buhol tungod sa iyang temperature. Daghan sila og explanation. Scientific kaya ning mushroom abi na og
ihian na ni mo tubo nila yun. Pwerte. Ang ako sa ka-batch po, nurse po ni siya sa California, si Clarissa Haisat. Kung sa Hello. makulo ng kujadje, ato nang ipa-research ni Kaloy sunod, kay marag ako may kahibaw sa ng kujadje. Sa una mangod kay atong hibawag mushroom basta may uhong kay kato Lupan. mukatkat sa alkuba sa bahay bila. Bulok sa. Basta nakauhong Lupa. mukatkat sa atop. Atop. Hi na kayo. Hi na kayo. Yeah. Pero Pero- daghan kayo Pero siya kwan. Daghan kayo siya. di ba, historically, na dugay manggid na siya kayo na, dugay na manggid na siya kaayo, pero ang culture ng mushroom ay bago pa. Like sa Philippines, murag mga 1990s pa na tingali. Bago pa ni sa Pilipinas. Bago. Pero sa mga Chinese, it has its kanang Tinood. edible siya and then na siya mga medicinal components. Tinood, oh. Klase-klase Mismo uhong. sa Europe, popular man ka na sa Europe, Italy, ito, ilang mga pagkaon nila, naagin ang Mhm. mushroom yun. Oh, Yeah. Sakto. Tinood. Kuan ka na 10 ka varieties of kuan mushroom nga edible siya. Nya Oh. diri sa US ang atong popular diri kana mga wild mushrooms, di ba? Mag mushroom hunting pa nga diri. Oh. Speaking of that, hi Daddy, nasa Washington. Ang akong amahan, hilig na kaayo mo. Mangita na siya uhong, ang mushroom dito niya. Sierra po'y buwad, yan ay padana mo. Classic. Ikaw, di ka. Lami, baya, lami ko siya. Lamig kayo, luto. So, kanang unsa ni kaning Breaking news. Breaking news dahil, mukat ko Okay. So, nga na-check diri nga, ang first kuno nga vaccine sa Bohol, na. Oh, Nabula? yeah. Oh, karon na si Dr. Lawrence Elliot Tirol, Senior Executive Assistant of Governor Celestino Galeares Hospital, first person to receive the COVID vaccine. So, mga sana, pahabot na mo diha kay ma-okay na atong panginabuhi diha ron mo tuyok na ang atong kalibutan balik. So, Yeah. unsa may lagi? Ba na ba unsa klase lagi kuha dito? wala ko Na sila ceremony. In fact, amo to kailaba mo ni Auntie Inday Lee, Morhia. Sinovac ilang gamit. Sino ba? Sinovac. Okay. Sa murag si Auntie Inday Lee, hello mga Morhia family sa Tagbilaran. Or si Auntie Inday Lee man tingali koan murag coordinator or koan so makakuha tag mga uban pag information. Yeah, Oh, bahin so, sa amo mga lang updates, bahin sa mga updates kita sa mga quarantine, ang karon hinsulti nga wa nay quarantine kuno pero kato mga tao o interesado nga muuli sa ato, you have to contact your local government units. Okay, every town, every city has their own specific guidelines. So kung Yes. una before makita ang mga nasa Facebook nga general na siya nga idea pero dili na pasabot nga ang inyong local government mo implement na sa mga specific depende sa ilang sitwasyon. So katong plano mo uli contact sa inyong LGUs. Yes, kay maski pag butang tagbilaran ka niya, sa man kung lahi ang policy sa Panglao. Tinood. Kanang kung gusto mo uli sa tuwa ni mo surusuroy, i-contact ang specific LGUs nga tuwa ninyo. That's So, correct. Although yeah. nadyo tay provincial di ba na tay provincial executive Guideline. order something Guideline, yes. na mura guidelines sa tanan. At least I think the highlights of that is wala na quarantine. Tinood. Yes. PCR test naman ko no. So encouraging ni sa atong mga turista, atong mga kaigsuunang bulanon nga gusto na muli kay Pareho ra usadi ha. Hapit pareho ra usadi ha. Sige. Gusto na mo. uli na tapuhan. Fred Casa, shout out, bro. Marlin Lynn, Clarissa, Sylvia Robante. Yes. Kumusta? Excited kay Mutilaw atong chicharon mushroom, bulaklak. Dalawang upuhon. Inyo na. Oh, sige. So guys, pagbalik na to after sa atong short break, atong ibalik si Ma'am Rona and atong atong isgutan ng specific nila nga mga menu o bay negosyo na. So kung gusto mo nga magnegosyo ga kining mushroom, just stay put. So we will be right back after this short.
welcome back. Welcome back. So guys, kung naamoy gusto kung gusto pa niyo i-share ng streaming napatay pila ka oras no kung gusto mo makat-on ba sa mushroom. So let's all welcome back ang atong kinakusgan nga guest si Mama Rona Dengue. Yay! Bye. Hi. Oh, balik. Okay. Balik. Trailing mo ni. So, ma'am, kanang let's go to your yung imong business gud nga Green Thumb Farm. So, asa yung location ninyo? Unya unsa may atong ikadalit sa atong mga gusto mong bisita sa Green Thumb Farm? Okay. So, ang farm, malocate siya sa Sambug, Corillo. So, that's only 15 minutes away from Tagbilaran. So, accessible lang gid kayo siya from the city. So, people from Tagbilaran nga gusto mo hang out sa nature idea, so they can come to our farm. Kaya ang idea, ang concept na mo is sa farm is farm to table, no? So, they can learn nga mo-tan-aw sa production area, and then after kanang magtan-aw sa production area, they can dine para makita nila, matilawan nila nga ang amuang produkto daghang klase-klaseng makaon. So after ana, they can enjoy the environment sa mong farm nga very serene. So after pud ana makapalit pud sila og pang pasalong sila mga anak, like our processed products, mushroom chicharon, mushroom yema, mushroom pulveron. Wow. So, yes, a lot of processed products. So, sa Alfresco, Puhon, we are serving 100% mushroom-based menu. So, gikan sa soup. So, we have the mushroom soup. Ngadto na sa main, mushroom sisig, mushroom dinakdakan, mushroom salad, no? Mushroom salad. So sa mushroom salad, we are incorporating the coconut sprout since daghan pud miglubi sa moang farm. So as you can see, kare-kare, mushroom kare-kare. Wow. So pizzas and pasta, sa pizza, we have the top in mushroom bacon and mushroom tocino. The mushroom banana chocolate smoothies, the mini pizza, carbonara, mushroom carbonara, and ang coffee na mo, wala pa lang napon ni siya ma-offer karon, but soon, ma-serve po na mo na ang coffee incorporate with the mushroom ganoderma. Ang ganoderma mao na siya ang the king of herbs, no? So, medicinal nga mushroom. So, nakita na ko kaganina na nag-shout out unsa man ang kujaji. We have ang scientific name ana niya is lentinus, no? So mo-grow na siya kung ting-init. Ang iyahang texture ana niya is gahi lang gid na siya. So daghan kay na siya manurok sa mga kahoy-kahoy nga kanang nalata na bitaw. Makaon na si Ma'am dili. Yes, edible. Kanang rat ear, kanang rat ear or tengang daga, mao man ay ginabutang sa pansit bitaw. So wild. Yeah? Yes, kanang itom. Naka-try na pug culture ana kanang banana Volvariella or Volvariella by scientific ana or the what they call this one? Kabuting saging. Kanang iyang cup is mura-mura, gagmay pud na siya. So naka-try na pud na siya, pero ang among focus karon is nasa oyster mushrooms, no. So ang oyster, ang amo ang gikuan pud, ang oyster mushroom daghan kay siyag mahimo gikan sa dessert, sa main dish. Mushroom pinipig, yes, versatile kayo. Watch out for the mushroom pinipig. We will be serving it. Yes, mushroom pinipig. Gikan sa yes. I'm sorry. Pero kanang nakaan murag gigutom na ko sa maning Nauna haba kay ako taga-Antiquera mano ug naami mushroom na mi uhong amo isagol pagit sa butong sa kamunggay nya isabaw lami kaayo. So tunuan. Ang common nga dish ana ipaisan lang kana bitang ibutang siya sa dahon saging tas isugba pinaisan. Mo na kuan. Pero karon among gi-showcase nga daghan siya mahimo, no? Hala pwede day siya na, no? So so mo na gusto namo nga i-showcase nga dili lang katong ordinaryo ra nga luto nga gipaisan, gibutang ag butong, gigisa lang, dili lang kay kana ra. So daghan jud kayo siya. So when you taste it,
Mayong kag hala mushroom din ana ba? The texture mura gid siya karne, no? Lasa, the texture mura gid siya karne. Yes. Katong paste ninyo ma'am, paste Yeah. katong asa to mga gipang-process ninyo nga gisuda og packaging. Mushroom tocino, mushroom bacon, mushroom chicharon, and kanang mushroom chips mao nay current namo nga innovation karon with collaboration with DOST, no? So wala pa lang namo na siya gipagawas sa market tungod kay naa pa mi sa shelf life trial. So kung ma-determine na namo ang yang exact nga shelf life trial then magawas na. Pero mao nay amo ang complementary. Karon, pwede na naman na siya ma-serve kay it doesn't require naman da ko on the shelf life kay serve man na mo na dayon. So we are producing it, among i-process and then mao nay amo ang i-serve as complementary. Yeah. So when you arrive at the farm, yes, that dai complementary nga mushroom chips. Yeah. Wow. Pwede rin ma'am ang inyong opening hours ma'am, opening hours na ba mo pamahaw, paniudto, hapon, unsa man? As of karon, we are planning to open at starting lang sa 3 p.m. since al fresco, no? So open siya. So Okay. kung naata sa around 12 noon to 2 p.m. murag init-init pag sa farm. So we are kuan nga 3 p.m. to 9 p.m. So snacks until dinner. Alright guys, ayo kalimte adtoa niyo ang Green Thumb Farm sa Corelia. Doon ra kayo. Grabe. Opening ma'am, ganasa. Welcome atong mga To our viewers, mga fellow Bulanon, local tourists, we are inviting you to visit the farm, Green Thumb Farm. We will be opening by March 20. March March hapit na. 20. Hapit na. Marag 2 weeks na lang. 2 weeks na lang. Murag si Atoy ma'am, iniguli murag mo bisita ni sa Green Thumb Oh, Farm. murag muli mo daw siya April. Ato pakita nga mga produkto ninyo. Murag mag-video siya Jay makaunag tilaw. Yes. Galaway ka sa Asa mo palit ana kanang mga products? Na banana export na ba or diha pa tun sa kanang local? Before, amo siyang gina-display sa mall, mga kanang display area din sa Bohol, mga tourist spots areas, mo na amo ang ginabutangan. Pero the idea now is since we are inviting people to come to the farm, so they can buy it from the farm. So they have the reason to come sa farm, di ba? Namatana si Bernadette kung asa ang Alfresco restaurant gani balik. Sa Sambog, Corelia. So that's only 15 minutes ride from Tagbilaran or approximately mga 3 to 4 kilometers siguro from Tagbilaran. Dool ra gid kaayo. Dako Pwede na signage ma'am, na signage sa Nanay highway. signage, yes, nanay signages. So, karon ang preparation namo sa kuan kanang pinaspasay ng among trabaho no preparation sa grand entrance grand entrance going sa farm para ba ma-appreciate pod sa mga comers nga they can feel the environment, the nature environment nga linaw mingaw kaayo and then they can see the green grass green grass of hope. Naman sa may Facebook page ma'am, no? Facebook page. Yes, or, they can check. Yes, they can check our Facebook page, Green Thumb Farm. So nakita ninyo diha. And like it, Green people Thumb like Farm. it. So, Yeah. nanay ni Koan sis nangutana, can we buy it sa Manila po? Yeah. Oh yes, we can na sa tawag ni pa-ship shipment. pwede na ship, okay. Yes. Rex, So if you have any Atoy, questions guys, pwede mo maka-message siguro sa ilahang kining ato silang Facebook page and you can always ask them questions regarding purchase siguro ma'am, no? Pwede ra ma'am, no? Yes, pwede kaayo. Yes. So, pero Rex, since I wanted to put a point ba na ang usa sa atong gikayawan and gikasuluduhan yun ni Sis Rona, no, is dili lang iyang passion for production, pero her passion also to help others, to help other community-based development. Can you talk more about that, Sis? Yes, ang pag-motivate, no? Ang pag-motivate yun sa mga growers, syempre, not all growers are business-minded, no? So you have that challenge unsaon nimo pag-motivate nila nga to go into business. Nga dili lang kay tungod kay si Green Thumb ning abot na anak sundog pud ko, ana ba? So put the kanang imuhang gusto into passion tungod kay gisugdan na nimo
ayaw undangi kung maka-encounter kag problema. So that's the main kuan nga among gina-inculcate gid sa mga members, no? In terms Kanang ang pagtudlo nila kay ang ako agad is ako ang gipa-emphasize how to maintain the quality of the mushroom. Ang standard nga quality sa mushroom kay dili man guna siya, di man pwede tagaan ra ta og bukot-bukot ra nga kuan. We have to maintain the quality. Mao ginay akong ginapasabot nila. But of course, naapoy, naay mga kuan. But kung katong mga growers, no, nga nakasabot sa standard nga gusto natong i-maintain, malipay ko. Yes. Katong in terms of katong ipakita bitaw nimo nga katong mga botelya, ma'am, kana siya mulas na sa pila ka buwan nga mo produce og mushroom. Dili to siya botelya, sir, ha. Kuan to siya. Ang mo gitawag na tog fruiting bags, no. So kuan to siya polypropylene plastics nga maka heat resistant kay isulod ba ani mo na lutuon nimo na siya ipa-steam, i-pasteurize nimo na siya like 10 hours. So maka-resist siya into heat up to 90 degrees or more. So katong mga fruiting bags depende kung ang substrate or ang medium nga gamit nato is dagami, nalang na siya sa mga duha ka bulan. Depende pod sa variety nga gamiton. So kung dili tanang medium applicable to that certain variety. So naay medium nga applicable on that certain variety. So kung sawdust applicable siya, mas lami iyang yield kung gamiton siya sa white, no? Wow. White and pink. So lesser pud iyang yield kung gamiton siya sa gray. So mingon ta og gray, ang gamit pod namo ana is ang 100% nga dagami. So kana nakita lang namo na sa amuang kana mga failures, sa mga experience, recording all the details, recording tanang mga inputs, tanang mga factors nga gikinahanglan namo, then studying pilay atong yield kung kini atong gigamit, pilay yield kung kani atong gigamit, pilay yield kung kana nga inputs ang atong gibutang based on our experience. So daghan tang studies nga nahimo, mga trial and error, failure, waste, labay. Sige, balik na punta, sugod na punta, study record and everything. So kana nga factor kung wala gid ka ana, wala kay pasensya, wala kay focus anang mga butanga, ma-failure lang gid ka, wa na back out na gid ka. Ang Ma'am, since this is a Women's Month, unsa may what is that for you? Since atong gi-celebrate karon ang atong Women's Month. Okay, yes. Ang ATI recognizing our effort as a woman agripreneur, no, kay kaning Department of Agriculture ATI nakakita gid na sila how did Green Thumb started from scratch, no, kanang nakita nila kung giunsa pag mold sa Green Thumb, pag sustain nato hangtod nga ning abot ta ani nga sitwasyon karon. So dakong pasalamat namo kay na-recognize in town ang amuang mga paningkamot. Kay it all started with all the kuan gyud tanang kumbaga tanang hilak og luha na tanang pasensya, tanang pagpailob sa tanang higayon, sa tanang mga problema nga na-encounter, losses and everything. On the first year sa mga operation, losses di wa gid ta ka-expect og ginansya na dayon kay capital investment wise dako gid siya og investment compared to og mingon tag mananom lang tag talong, batong and everything. So daghan siya facility nga kinahanglan, daghang equipment nga kinahanglan para og mingon tag volume na ang demand nga kinahanglan, we need that certain equipment para ma-maintain na to ang volume. So kana lang nga effort nga sakripisyo nimo nga how to be kung usaon jud mo pag-sustain ba nga panalangin lang gyud nga ampo lang gyud kanunay nga kanang Lord panangayo namo nga tagai lang gyud mig dugang kusog nga ma-sustain tanang problema nga ma-encounter namo. Hangtod na karon nga amo na nang i-open ang alfresco. Yes. Another venture na pod. Yes. Another venture naman pod ni. Nanay mo bisita mga taga New York nimo, New York, napro taga Indiana, sina Bananay, sina January. So, ma'am, salamat kay sa paghatag sa higayon nimo sa Kalamay Express, and congratulations sa venture niyo, and congratulations nga kuan gitagaan niyo more kanang quality products ang Bohol
And more lugar nga mabisitaan na mo nga labi na kami nga excited na kay muli. Yes. It's beyond measure gid ang among pasalamat Sis Maye for reaching out, for considering Green Thumb, no? As much as possible, we are trying to make innovative products. We are trying to make kanang dili common nga ideas. We are catering kanang menus nga karon pa gyud ninyo matilawan, and everything nga ma-experience ninyo sa farm karon pa ninyo ma-experience. So we are packaging na kana na siya nga kanang concept. So dako kayong pasalamat kani nga opportunity tungod kay amo ang ma-promote ang amo ang venture pohon. Hopefully, fingers crossed, maglaom ko kay we are happy also nga naapod tay mga na-employ nga mga kanang sa pag-open namo sa Alfresco kanang amo ang gipang-hire, they were the kanang nawad-an in tawag panginabuhi. No, so kanang amo ang chef ni agi gid na siya ka-depressed tungod kay naundang ang iyang anak. Ana ba kanang inana ba nga mga kuan nga yes kanang ang imuhang effort dili lang kay para lang sa amuah, para sa kuha, para sa mong pamilya. Yes. Mabanay akong ginapasabot kani sa ilaha nga tabangi kog ampo ninyo kay dili lang ni para sa kuha, para ni natong tanan. Para mabalik na kinta tong kuan kidaghan. There are lot of kanang mga unemployed ba nga reaching out nga ma'am pasudla ko. Okay, sige. Maning kamo tani para ma-sustain mapadayon nato ni. And then we are inviting all Boholanos to come para matabangan nato tong mga nawad ag trabaho. Tinood. After po sa opportunity sa farming itself, they are giving the entire community who wants to propagate mushroom. So, dako kayo sa tabang, ma'am. Yes. Miss Rona, thank you. Salamat kay mama sa imong oras. And we are rooting for your success and congratulations sa Alfresco and also Green Thumb Farm. Congratulations. Daghan kayong salamat. God bless you. Thank you. Salamat. Salamat. So guys, we will be right back after this short commercial break. All right. The dam is breaking in. Welcome back, guys. Grabe information. Grabe information. And Salamat kay sa information and inspiration. Grabe gud kaayo. Toy, atong invite uli balik nga atong mga kaigsuonan sa atong K-pop competition nga mo balik sa semana. Okay. So our contenders for next week will be the Vixens, Freya, and the Astronome. So all of our participants, get ready. We're gonna start promoting the videos today, and then share them, because there's also a category where the online most viewers will also win a prize for next week. So get ready, our three contenders: Vixens, Freya, and Astronome. Yes, exciting kay na atong last week lingaw kay itong last week may kay mo perform tanawa na to unsa ka maayo po ring contestant na to sunod semana. And we also have a special guest next week. Kuan siya inahan ni siya pamilyado, pero how does she maintain herself na yung self-care ba nga self-care nga ginsan na pag-maintain niya nga murag hapog kanang very murag happy gyapon siya sa yang kinabuhi, and kining makita mo physically and work emotionally pod nga kining na-maintain gini payo yang nga pang
niya panglawas. Lawas, tinuod. Yes, so Nato ni kitang mga mama nice na kayo kay amo na among mga issue no kanang self-care kay usahay unahon gyud nato pag-serve ang uban Tinuod. atong mga anak, atong mga bana, atong mga pamilya, atong trabaho and then kita mo oy last. Tinuod. Yes. So mo na guess ato sa semana so tanawon ta kung unsa iya Pagbalanse. guys, panto na gusto na kayo invite ugma sa kining gabi dire sa US alas 8 bagong episode sa Bisnak Chef Live magluto kag batsoy ilo ni siya nga Oh. batsoy at luto ugma kauban ako usa ni ka YouTuber pod kining dire sa Bay sa Colorado so very easy nga kining recipe pero atong ituki and pwedeng mga options nga pwede mahimo so that's at 8 PM dire sa alas 9 sa buntag Sunday sa US. So salamat kayo. Yeah, Oh. ang imong talk show about the sponsor? the month of March. Katong talk show nimo about the woman power. No, kuan lang to murag na invite lang ta as one of the panel kay March 9 manggod mag-discuss manggod ta sa equal pay kay mga kaigsuunan I don't know if nakapil mo ane pero this is it's a real thing no na nagya po'y disparity between gender sa panweltuhan sa ato so kitang mga kababaian kinahanglan jud baro kita na parehas sa kita equal pay opportunity with other gender and dili lang na sa gender no sa race pod especially diri ta sa aing nasod kita people of color sometimes ma-discriminated yun ta and we really have to know our rights so mo na siya sa March 9. Tinuod. So salamat kayo sa atong mga sponsors of course ang atong kining HTM Creatives and Virtual Events. Thank you so much sa atong live streaming karon. And guys, I hope na makauban na sa punamo sunod semana. Same time, same place. And kini di magpaspas kay oras. Dali kay ta absent mo. Pasalamat na balik kang Sis Rona. Thank you. Thank Salamat, you kayo. ma'am. It's an honor to interview. Daghang kayong information. I said information and inspiration. So Yes, thank thank you. And you. more power. God bless. More power. Yes, Sis Karen Bush, Asuncion, shout out. So guys, thank you so much kaninyong host, Rex Alba. Mayenunag! Og si Ate Turalba, kung ang taga Bohol maghihinisturahay, Kinabuhan! Thank you. Bye! Next Thank you, week. bro, Jason. Karen Bush, RM. Thank you. The water's rising, the dam is breaking in.